Diyos, salamat. Nananatili. Okay. Praise. Check. 1, 2. Okay. Praise. Check. Okay. Hey, check. Check ko na lang. Check. Praise. Hey, check. So, may buntag ka na tong tanan na. So may buntag pod ka na sa gawas pod o akong gi-welcome din itong mga visitors dahil nga ni-join sa atong panimbahon. So, may buntag ka ninyong tanan. So, salamat sa Ginoo nga iyatang gitagaan og kadasig aron magkaiusa na sa adta ni ining adlaw Domingo, no? So dili pa rin nato sugdan sa mga pag-awit o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Arita sa opening prayer o kini pagadadon sa iyang alagad nga si Pastor Alwin. Kaya atong andamon ang atong matag sa kasing-kasing o ato sa mga pag-ampo. Kanimo Dios nga labi nga mahanan, salamat o Dios sa imong nga pag-atiman sa matag sa namo kinabuhi. Salamat o Dios sa bag-o na usab nga adlaw, bag-o na usab nga kusog. Bago na usab Ginoong Dios nga ginahawa nga imong gihatag kanamo aron kami makaduol, makadaig, makasimba da kanimo amahan. Ginoong Dios sa mong pagduol da kanimo Ginoong God, andama kanunay o Dios sa mong naunag kasing-kasing nga nining adlaw Ginoong Dios. Ikaw ang Dios nga mahimaya, ikaw ang Dios ang mapasidunggan sa mong pagduol da kanimo amahan. Padayon ka o Dios nga baga panalangin sa tanan Ginoong Dios nga nadiri Ginoong God. Bisan pa Lord sa mga silingan diri Ginoong God, padayon ka Ginoong Dios nga baga panalangin sila mga kinabuhi. Salamat o Dios, padayon ka nga baga bless bisan pa Lord sa pagadalas nga lawiton Ginoong Dios. Dubling dihog ka alam Ginoong Dios. May mabatunan Ginoong Dios sa ingon Ginoong God magamit diha sa pagpataas ng pangalan. Salamat o Dios, padayon ka nga baga panalangin amahan bisan pa Lord sa pagdala sa mga mensahe Ginoong Dios. Salamat o Dios nga aduna na nasugkay mga pulong, mga mensahe nga imong ipaabot sa matag sa namo ka kinabuhi. Nga kini Ginoong Dios makatagdugang kadasi Ginoong God sa mong kinabuhi. Salamat o Dios sa pagsugod Ginoong God hantod sa paghuman. Ikaw ang Dios nga may mahimaya, ikaw ang Dios nga may mapataas sa mong kinabuhi. Salamat o Dios kining tanan ang mga ginasalig ito gyud kanimo pinagi sa ngalan ni Jesus. Tanan mga anak sinubagay nga amen o amen. So atong palakpakan ang Ginoo, mga igsoon ko sa Ginoo. Og usbon ko maimbuntag ka natong tanan. Amen. God is good. All the time. God is good. Maayo gid kaayo ang atong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. Kay ngano man iya tang gipamata. Amen. Og iya pagitang gidala diri aron mo daig musimba sa atong buhi nga Dios na ining sayo sa kabuntagon. So agig pagsugod atong lamanuhon ang atong isig ka igsoon na ina kung mahimo ina igsoon nga ayaw pagluya-luya sa
daig sa atong buhi nga Dios. Kay siya nga Dios tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. Mugawas na sa atong lingkuranan. Atong lamanuhan labi na gyud nga aduna tay mga bisita nga ni join sa atong panimbahan karon. Hallelujah. Ayaw magluya-luya sa bagay kaniya. Magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Kundo na may problema, ayaw huna-huna. Pulis sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya. Ipataas ang kamot, Pataas ang kamot sa pagdaig kaniya. lingi sa wala, Lingi sa wala, lingi sa tuo, lingi sa tuo. pahiyumi ang katapan mo. Pahiyumi ang katapat mo. Ayaw pagluya-luya, ayaw pagluya-luya sa pagdaig kaniya. Kay kun magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Kundo na may problema, ayaw huna-huna. Pulis sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya. Ipataas ang atong mga kapot Ipataas ang kamot sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa wala, lingi sa tuo, lingi sa tuo. Pakantaha ang katupad mo. Ipataas ang kamot sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa tuo. Pahiyumi, pakantaha ang katupad mo. Yes, Lord Jesus. Salamat Amahan sa imong kamaayo, Amahan. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing. Huna-huna, tuguti igsuon nga kanang atong i-feel ang presensya sa atong buhi nga Dios. Kay naa siya nga Dios sa atong taliwala. Nag-ingon ang iyang pulong, duha, tulo nga maghisgot sa iyang ngalan. Anaa siya. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong ihatag ang atong kasing-kasig huna-huna nga to sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Kami tanan magasimba, Yes, Lord. diha kanimo, O Dios. Kami tanan magadahi, diha kanimo, O Dios. Sa kabukiran makapatagan, simbahon ka sa tanang ninalang. Tanang tribo magadahi, diha kanimo. Tanang dila magasugi, nga ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magaluhot sa imong kalangdon, O Dios sa katribuhan ug sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka, O Dios, daigon ka na bahay. Kami
pagasimba diha kanimo, oh Dios. Hallelujah. Kami tanan magadahin diha kanimo, oh Dios. Diha lamang kanimo, oh Dios. Sa kabukiran magkapatagan, simbahon ka sa tanang nilalang. Tanang tribo magadaig diha kanimo, tanang dila magasugi nga ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magaluhod sa imong kahalangdon, o Diyos sa katribuhan o sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Tanang tribo magadaig diha kanimo, tanang dila magasugi nga ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magaluhod sa imong kahalangdon, o Diyos sa katribuhan o sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka, O Dios. Ang imong pulong ugan nagasuldi ug nagatugan sa matag-usa nga aming tuo kanimo, nga ikaw pagasimbahon pinaagi sa espiritu ug kamatuoran, nga ang tanang magsisimba, ang tanang magdadahig kanimo makasimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Ug niya kami, O Dios, sa paghalad sa among kinabuhi, sa pagpasidungog kanimo, sa pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa matag-usa. Dini mo kaming gihatagag higayon nga makaduol kanimo, makahalad sa among kinabuhi nga imong gihumol aron kami matahaw diha sa imong atubangan. Padahin mo kaming iblas, Ginoo. Padahin mo kaming iblas, O Dios, bisan pa sa ako mga kaigsunan nga niya karon. Maingon man sa ako mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa pagsimba diha kanimo, Amahan. Ming hiusa sa pagsimba kanimo pinaagi sa FM Station 101.3. Padayon ka magapanalangin, O Dios, bisan pa sa mga kaigsuonan nga naakaron sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing sa mga dapit, naakaron sila sa nagkalaing-laing mga nasod nga nakigiusa kanamo diya sa paghalad, pagsimba, pagdahig kanimo. I-bless usab sila, Ginoo, sama sa imong pagpanalangin kanamo. Mabati usab nila ang imong presensya, sama nga imong ipabati kanamo karon ang imong presensya. Din maghatag kanamo tumang kalipay, kalinaw, katagbawan nga mo'y gikinahanglan sa among pagpuyo sa among niningnaong sa kalibutan. I-bless kaming tanan, O Dios, og dawata, O Dios, ang among mga pagdahig. Dawata, O Dios, ang among pagpasalamat, ang among halad sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi, ang among pagpasalamat, mga pagdahig, pagpasidog sa imong pagkagamanan, sa imong pagproteksyon kanamo. Dawata, O Dios, ang among mga pagdahig ninimatak na among halad diha kanimo lamang. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, amen. So pabilin gyapon ta sa pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo. Sa dili pa ta moadto sa mga pagdaig mga igsuon, aduna ako'y basahon nga pulong sa Ginoo diha sa Salmo 150. Naingon diha, dayga ang Ginoo. Amen. Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Dayga ang iyang pagagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanan nga buta nga iyang gihimo. Dayga siya nga makagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trumpeta. Amen. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga lera. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsaya.
Sayaw! Dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanang binuhat. Dayga ang Ginoo! Amen! Hallelujah! Thank you, Jesus! Naingon dia nga, daygon din nato ang atong Dios pinaagi sa pinagsayaw. So muna nga, ayaw katingala mga igsoon nga nga musayaw kita nga mudayeg sa atong buhi nga Dios. Amen! Ato siyang ihatag ang atong pinaka the best nga to sa atong buhi nga Dios kay siya ang tagtiya kanato. Ang gihulat sa Ginoo mga igsoon ang atong mga panagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Ingon diha dili ako makakaluya sa pagdaig sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Magkakaluya sa pagdaig o sa pagsimba tungod sa gugma ko ihagane mo. Ikaw ang akong pag-aunahon, ikaw akong pag-aunahon sa tanang butang ning kalibutan. Gibuhat ko ang pagsunod kanimo lamang. Kay ikaw ang Diyos na nagbunga sa langit o sa yuta. Gibuhat mo ang tao aron magahugyaw, magasimba, pagdaig sa ngalan mo. Sayaw! Sayaw! Lukso! Lukso! Sa pagdaig sa Ginoo, itaas ang imong kamot o himayaon ta ang Diyos. Dagan! Dagan! Lupad! Isinggit ang iyang ngalan. Hindi ako Yes, hallelujah. magkakaluya Sa pagdaig o sa pagsimba tungod sa gugma ko ihaganin mo. Ikaw akong pag-aunahon sa tanang butang ning kalibutan. Gibuhat ko ang pagsunod kanimo lamang. Kay ikaw ang Diyos na nagbunga sa langit o sa yuta. Gibuhat mo ang tao aron magasimba, pagdaig sa ngalan mo. Sayaw! Lukso! Sa pagdaig sa Ginoo, itaas ang imong kamot o himayaon ta ang Diyos. Dagan! Lupad! Isinggit ang iyang ngalan. Yes, hallelujah. Magahugyaw, magasimba, magdaig sa ngalan mo. Magahugyaw, magasimba, magdaig sa ngalan mo. Sayaw! Sayaw! Lukso! Sa pagdaig sa Ginoo, itaas ang imong kamot o himayaon ta ang Diyos. Dagan! Lupad! Isinggit ang iyang ngalan. Magapasalamat! Magapasalamat kami kanimo Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Miani ka ning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga kasidunggan, dili yun kabayran ang
mo, dili mahitopngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagkain, ingon sa mahumot nga eksenso. Pagkailaba diha sa imong trono, umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Magpasalamat! Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Niani ka ni kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasigungga, diligid kabayran, diligid kabayran ang kaayo mo. Dili mahitopngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagkain, ingon sa mahumot nga eksenso. Pagkailabad diha sa imong trono. Yes, hallelujah. Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Oh, hallelujah. Umahimaya ka, umahimaya ka, O Diyos. Nagingon ay mong mensahe o gadiya sa Salmo 53, versikulo 2. Ang Diyos mindungaw gikan siya nga trono nga mao ang langit. Mindungaw diha sa kalibutan aron pagtan-aw kung doon na may mga tao nga nagmaalamon nga nagsimba kanimo. Niya kami, O Diyos, sa mong pagsimba paghalad sa mong kinabuhi. Nakasimba kami kanimo tungod sa imong paghigugma kanamo. Tungod sa imong paghigugma imong gipadala si Ginoong Hesus aron bayran ang tanang sala, aron palito ng among kinabuhi. Ang imong pulong nagsulti alang kanamo nga kami gibayran, gipalit dili pinagi sa salapi ug bulhawan, apan gipalit kami pinagi sa kinabuhi sa among Ginoong Hesus, pinagi sa dugo nga giula dito sa cross. Ug ang imong pulong nagsulti kanamo nga kamo ang among kinabuhi, among gamiton sa paghimaya kanimo. Salamat, O Diyos, sa imong paghigugma kanamo pagtubos sa among kinabuhi gikan sa pagpakaulipon sa kasalanan. Diya kami, O Diyos, aron sa pagdahay pagpasidungog kanimo, Amahan. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Ibuhat mo na ang tanan, mabakulang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagka may pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan. Gibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan.
gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Walay laing gibayad ni mo gahana mo kinabuhi. Thank you Jesus. Gilot ano gilansan pa patamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yugboan, ikaw lamang Jesus dalang panan. Ipasaylo nimo kami sa amo mga kasalanan o God. Ipasaylo mo ang katauhan, gitagbo mong panginahanglan, giobanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan, ang pagbalik gisaan mo, mga lawak gianda mo, ang katauhan natin sa'yo, sa pagdayeg sa ngalan mo. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yugbuan, ikaw lamang Jesus dalang panan. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yugbuan, ikaw lamang Jesus dalang panan. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yugbuan, ikaw lamang Jesus dalang panan. Ikaw lamang Jesus dalang panan. Ikaw lamang Jesus dalang panan. Wa milaing dalang panan kundi ikaw lang. Yes, Lord. Tungod sa imong mga pulong diha sa Mateo 11:28. Dool ka mong gikapuya gibugatan sa iyong pasan kay papahulayon ko kamo. Yes, thank you. Walay laing makatabang kanamo aron kami makapahulay sa mga problema, makapahulay gikan sa kalisod, makapahulay sa kabugaton. Ang pagdanghop kanimo o Dios, ang pagduol kanimo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imo kaming giatiman sa imong mga pulong. Tungod sa imong pagatiman nakakataon og nasayod kami sa mga pamaagi aron kami makalingkawas gikan sa kabugaton, gikan sa kaluyahon, God. Thank you Jesus. Bisan nasa kami sa kalibutan na aka, naaka aron sa pagtabang kanamo, naaka o Dios aron sa pagluwas kanamo. Yes, Lord. Bisan nasa kami dapit ang imong presensya mabati namo, God. Thank you, Lord. Ingon si David nga mga lagad, mutago man ako sa ilahom, Yes. sa kapanganuran apa naa ka. Amen. Thank you, Lord. Mutago man ako bisan nasa naa ka. Yes. Nasayra ni David ang imong alagad o God, nganong naa ka. Aron sa pagluwas sa tanan nga musalig kanimo, aron sa pagluwas sa tanan nga mudangob kanimo. Ang imong pulong nagsulti o God, nga ikaw ang damuluwas sa tanan nimo makatawhan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagluwas kanamo. Kabisan asa kami naakaaron sa pagatiman. Muna miingon si Ginoong Hesus nga imong ipadala sa kalibutan. Dili kami angay mabalaka. Amen. Kay matud pa ni Ginoong Hesus, nakita ba namo ang mga langgam? Wala sila magpugas, wala sila mag-ani, apan wala sila mga matay. Yes.
Nabuhi sila og nagday kanunay kanimo. Mingon si Ginoong Hesus, unsa pagkaha kami. Labaw pa kabililhon kay sa mga langgam. Makadaig kami kanimo, Dios. Makapasalamat kami kanimo. Thank you, Jesus. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balat. Tugamhanan mong pangalan, kanunay kaubang, kanunay nagtagpos Panginoon. Bisan asa kami mag-abot o God, bisan asa ako mag-abot, bisan asa ako padulong ang balat. Ugamhanan mong pangalan, kanunay kaubang, kanunay nagtagos panginahanglan. Sa pangalan mo, Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, ihatan nimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Ang kalipay, kadasig o katagbawan, naalang kanimo, namong makaplagan ang pagtuon. Gugma o paglaom ko, ikan kini kanimo, pagdaig pasalamat alang lang kanimo. Sa pangalan mo, Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, dihatan nimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo saligan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Ko gigunitan mo pag-ayo, pag-iyak ka sa kinabuhi ko, ipangga mo ako. Salamat Lord sa mong pagpangga, sa mong pagmahal sa mong kinabuhi ko God. O kaniya kami o Diyos aron sa bagay kanino, aron sa bagay sa pangalan mo, sa ngalan mo, sa pangalan mo Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, dihatan nimo kagikan, walay magulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Wala kami lahing alagaran kundi ikaw. Yes. Amahan Diyos na makagagaw. Wala kami lahing simbahon kundi mo ngalan. Salamat Diyos sa imong walay hunong imong pagatiman ka namo.
gikan pa sa miaging Domingo hangtod karon. Padayon namong nabati ang imong pag-uban. Padayon namong nabati og nasinatian ang imong pagproteksyon. Kinsa man kami nga dili makapasalamat sa imong pagatiman kanamo. Kinsa man kami nga dili makadahig kanimo, Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong paghigugma kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamong tanan. Gikan sa lapalapa hangtod sa limpulo. Padayon nimong iproteksyon ang patagusa. Tibok pamilya sa ako mga kaigsuonan, imong katawhan, dili lamang sa tanan nga miduol kanimo nga niakaron, kundi bisan pa sa mga kaigsuonan nga naakaron silang Pinoyanan, naakaron sa ilahang mga dapit, Ginoo, nga nakighiusa sa mong pagdahig, pagsimba, paghalad kanimo. Nagtuo kami nga imo silang gibantayan sama sa imong pagbantay kanamo. Nagtuo sab kami nga imo silang gipanalanginan sama sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Daigon kanamo o Dios, karon og hangtod sa kahangturan. In Jesus name, amen. Amen. Ato pagpakan ng Dios mga kaigsuonan. So, alita sa pagpanglingkod mga igsoon ko sa Ginoo. So, na-bless ba ang tanan sa mga awit nga makalangit? So, amen kayo no nga. Kay madasigon kay itong mga kaigsuonan gid nga nag-awit sa atong buhi nga Dios. So, ato dayong isunod ang testimony sa atong igsoon nga si Sis Lisa. So, atong pagpakatong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Maayong buntag kanatong tanan. Ang akong kadaugan day karon kay isip usa ta ka inahan, daghan gyud tag pagsulay sa atong pagkainahan. Una na niya na ang atong panginahanglan adlaw-adlaw lisod-lisoron gyud ta niya. Tagan gyud ta niya mga pagsulay aron ta magsige pa og salig niya. Kanang lisod-lisoron ta niya nga unsaon nato pag-budget sa atong mga panginahanglan nya og kanang wala gyud siya wala gyud siya magpakahilom kay sa panahon nga wala mi magamit, mag-ampol lang ta sa Ginoo og wala damha mo tungha ra dayon ang atong mga panginahanglan og labaw sa tanan natong mga panginahanglan nga gihatagan ta sa Ginoo og kuaning kanang maayong panglawas. Yeah. So sa dugay na namong pagpuyo sa among pamilya, wala mi niya tagaig sakit og daho kay nakong pasalamat sa Ginoo nga kaming tibuok pamilya himsog ang among panglawas og maorat taw. So, salamat kay sa atong kay igsuon nga ni share siya sa iyang testimony no. So sa dihang na siya mga pagsulay siyang kinabuhi, so madaugon gid ang atong buhi nga Dios nga dili gid siya kanang biyaan pasagdan nga tagaan gid siya kanang strong nga kanang pagtuo nga makaya ra gid niya inana og uban sa pamilya nga giubanan siya o gi-provide sa silang mga gipinahanglan. So ato dayong isunod ang special number sa iya gyapong pamilya ni Sis Lisa sa Life Family. So atong pagpakan lang pamilya sa atong dito. Uban sa iyang igsuon pod. Amen. Bahin. Ay, ako sugot te. Ikaw eh. Chorus. Ito na pagdukol at sis ay minus 1 minute. Hapos ito mic. Hello. I-maximize.
saman ang mga katigayunan, tumawal ka sa akong kiliran. Nagunsa man ang kaanyag ning kalibutan, kung Ka, O Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, di kinahanglan ka, di ko igabaylon ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, di gugmakan, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Mag-unsa man ang kahayag ni kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, di kinahanglan ka, di ko igabaylon ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, di gugmakan, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalingon ko, Diyos. Oh Diyos, kalina ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, Diyos. Oh Diyos, ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalingon ko, Diyos. Oh Diyos, kalina ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, Diyos. Oh Diyos, ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalingon ko, Diyos. Oh Diyos, kalina ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, Diyos. Oh Diyos, labaw sa tanang butang, di kinahanglan ka, di ko igabaylon ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, di gugmakan, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, di kinahanglan ka, di ko igabaylon ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, di gugmakan, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko.
ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos. O Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadampan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos. Ah. Salamat kay sa Ginoo nga sa ilang awit nga gihalad sa atong nga Dios uban sa iyang igsoon no. So ato dayong isunod ang pinaka-importanting bahin nga mao ang pagpamati sa pulong sa Dios o atong andamon atong mga hunahunag kasing-kasing. So pagadadon kini sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Atong pagpagantong buhi nga Dios ang Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon, ay naimong tapad panalangin tas Ginoo. Salamat sa Ginoo nga naghatag og gigayon nga kita makahalad sa atong kinabuhi tungod kay mao kini rason nga no kitang gibayran sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesus, gipalita o gibayran dili pinaagi sa salapig bulawan kundi pinaagi sa dugo og sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kini mabasa diha sa unang Korinto kapitulo 6:19 hangtod sa bersikulo 20. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, kadaugan sa di pa kumupadayon nagpasalamat ko sa Ginoo sa ato ang barangay councilor Konsyal Michael. Konsyal, welcome sa ato ang fellowship. O ang Dios magpadalangin sa imuhang kinabuhi sa imong pamilya. Nya kuyog pod niya si pamilya pod ni Brad Dondon nga og iyang asawa mo ni Brad Dondon. Ako ang first time nako nga nakakita ko dire kanang surusuroy ko dire kay pag abot yun ako dire sa barangay pag dire namin nimpuyo ang ako ra gyung pinaka hinigiban ang smile ra gyud. Kay gusto kong maka-build og relasyon ba. O niya dito ko sa eskwelahan sa kong anak kuan kanang ngila-ila dayon ko. O niya smile. Nya usa sa ako ang nakita gyud si Brad Dondon dili na kinahanglang ismailan kay una mang mo smile. Mo ni ako ang malipayon mo ni yung joyful people. Matod pa sa uban ba nga pagpulo katawa ba joyful people daw. Sige. Salamat kayo sa Ginoo no sa ato ang matag-usa ilabi na si pamilya ni Brother Dondon ang asawa yung mga anak og ato pong mga kaigsuonan naapod sa gikas syudad no ato ang pakpakan ang Dios atong igsuon gikas sa syudad. Igsuon ni Sister Lisa no kaligid. Og sa tanan nga niya karon pakpakan nato atong Dios og pakpakan sad nato atong kaugalingon nga gipanalanginan sa Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan kining pulong pagdaog or mudaog. Ang usa sa pinaka nindot kinabuhi mga kaigsuonan kanang mudaog ka. Bisan asa nga dapit sa kinabuhi kinahanglan mudaog ta. Ang pulong pagdaog masabtan nato ni sa pulong kanang naay mga sports or mga dula. Ang mudaog gyud sa sports or dula bisan unsa nga klase nga sports, ang pinakamalipayon gyud katog yung mudaog. Katong mapilde mura og malipay siguro pero labang yon nga mag-goal. Bisan asa no nga dapit nga sports, basketball, volleyball or sa bisan unsa. Og even sa politika sa makaingon tang politikang lugay non bay tawagana konsyal. Mo ang malipayon gyud katog yung mudaog. Unya si Apostol Pablo kinirong atong hisgutan si Apostol Pablo ang nagsulat niini. So ablihi inyong Biblia diha sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 23 hangtod sa 27. Ang ato rong hisgutan ang mudaog or ang kisa ang mudaog o unsaon pagdaog or unsay gikinahanglan aron ta magmadaogon. So daghan kaayo mga mensahe nga pwede nato nga
lion, tunan, kilatison. Unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 23 o 27. Ingon din mga kaigsuonan, 23, mas maayo magdungan ta mga kaigsuonan sa pagbasa sa pulong sa Dios. 23. Unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 23. Kay mga tinunan man ta, ikaw ug ako, before tatawgong Kristohanon, dapat naka-enroll tas pagkatinunan ni Jesus. Muna dito sa sulat ni Apostol Pablo, ngingon siya nga ug sa unang higayon ang mga tinunan gitawag nga mga Kristohanon. Unang Korinto Kapitulo 9:23 nag-ingon, gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita, aron makaambit ako sa panalangin niini. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang lumba nga ang tanan mudagan, apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamugdagan aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siyag purong-puro nga malaos, apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-puro nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa daganan, og sama ako sa buksingero nga dili magpatag kag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas og gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apel sa bangga. Gampo ta? Amahan na mo nga Dios sa kagagahom, Dios nga mo'y tag-iya sa mong kinabuhi, Dios nga mo'y nag-atiman og nagpanalangin sa tanang mindangop misalig bituo kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpamati kanimo pakigsultihi kami. Tabangi kami o Dios sa pagsabot sa mga pulong nga imong gibilin kanamo, nga gikinahanglan gay namong masabtan ang imong mga mensahe aron makaambit og makabaton kami sa mga panalangin sumala sa gisulat sa mayong balita. Bless Ginoong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So ang ato karong pukusan mga kaigsunan kining pulong madaogon or unsaon pagdaog. Kay kanang pagdaog or ang tao nga na midaog mga kaigsunan, dunay gipakita si Apostol Pablo nga mga pamaagi. Nya daghan pagkayo nga mga pulo nga gikinahanglan natong pangitaon aron masabdan nato ning pulong mudaog. For example, unsa nganong kinahanglan man gyud tang mudaog? Alang nimo, alang nako. Nganong kinahanglan man gyud tang mudaog? Nakapangutana ba ta nganong kinahanglan tang mudaog sa pagpangalagad sa atong Dios? Kay kining atong pagpangalagad mga kaigsuonan, nagkinahanglan ni kanunay kadaogan. Kay ngano man, atong hinumduman nga si Jesus miingon diha sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, ang kawatan mo anhi aron sa pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Apan si Jesus mianhi aron paghatag og kinabuhing madagayaon. Nya atong hinumduman pagyod daghan kayo mga pasidaan ang Dios diha sa iyang mga pulong diha sa Biblia nga si Satanas mo anhi aron pagguba, pagpatay, pagkawat. Kinahanglan magmadaugon ta sa lihok ni Satanas aron dili ta mabilin sa panahon nga si Jesus mobalik. Kay ikaw ug ako nagtuo man ta nga si Jesus mobalik. Amen ba? Amen. Og usas mga gikinahanglan aron kita dili gayod mapukan, magmadaugon ta, kinahanglan dili ta magluya-luya. Na magay kanta mga kaigsuonan kaganina. I hope sa mga kanta giwalihan na ta, nasabdan na nato. Ayaw pagluya-luya. Kay kun magluya-luya, maalkansi ka. Kita nakasabot sa atong kaugalingon. Nung nakakita ta, nakailat ta kung unsay kinaiya sa tao nga nas kaluyahon. Daghan nga mga rason. Ang tao nga nas kaluyahon, like example, ang manag-uyab. Kung ang babae naluya sa ilang relasyon, moingon ang lalaki, kanang manuroy ta, moingon pa ba, gikapoy ko, nakoy gipamati. Pero kung walas kaluya ang babae, mao pa nay manghagad ibin ang lalaki. Kung wala tas kaluyahon sa pagpangalagad, makadasig tas uban. Amen ba? Pero kung naatas kaluyahon mga kaigsuonan, mo paluya putas uban. Mo ana putang simba-simba man kana ang bugas. Pero wala sila kabantay,
nga sa panahon nga muhalad ta sa Dios, labaw tang gipanalingaynan sa mga taong kugihan. Amen ba? O sa giingon ni Solomon, dili makalabaw ang kakugi sa tao kaysa panalangin sa Dios. Kinsa may panalangin na sa Dios, katong walay panahon sa Dios. Mo nang kinahanglan tang magbadaogon. Usa sa pinakapunto mga kaigsuonan nganong kinahanglan natong masabtan, unsay gikinahanglan aron kita magbadaogon, nganong kinahanglan man kitang madaogon mga kaigsuonan, diha sa libro sa Gipadayag kapitulo 1 bersikulo 3. Ay sorry, naas kapitulo 3 bersikulo 5 sa Gipadayag. Basaha. Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 5. Nganong kinahanglan tang mudaog? Ha? Nganong kinahanglan gyud tang mudaog? Mao ni gipaneng kamutan ni Pablo. Kapitulo 3 bersikulo 5. Basaha. Okay. Ang mudaog bistihan sa Dios og puti. Kanang puti nagrepresent das himaya sa Dios. Kanang nagpakita na nga mga tao nga nagmadaogon, sila ang makadawat sa gitawag heavenly body. Langit nung lawas, dili na malaglag. Unya ingon diha nga og katong madaog bistihan og puti, dili pa gyud papason ang ilangalan sa libro sa kinabuhi. Amen ba? Unya si David nihangyo siya sa Dios mga kaigsuonan kung nagtuon ba gyud tag Biblia diha sa Exodus mga kaigsuonan. I think daana sa 32. Basta kay naana sa Old Testament. Niingon si David, kay ang mga tao nakasala man batok sa Dios. Kay imbes ang Dios ilang simbahon ning simba man sila glaing Dios. Nakita ni David nga ang gibuhat sa mga katawhan makalilisang kini nga sala at ubangan sa Dios. But ipasabot ikalagot sa Dios kining klase nga sala. Kay naamay dulumtanang sala at ubangan sa Dios. Ingon ang Dios, dunay sala nga gikasilagan ko. Ug dili ko gusto nga ang tawo nga makabuhat ini. Karon niatubang si Moses. Ingon si Moses, O Dios, kung mahimo pasayloa sila. Kay kung dili nimo sila pasayloon, papasa na lang ang akong ngalan diha sa libros kinabuhi. Unsay tubag sa Dios? Moses, dili ko papason ang imong ngalan. Kay ang akong papason nga ngalan katong mga ngalan nga nakasala kanako. Mao na nga kinahanglan ta mga kaigsuonan, dili gyud mapapas ang atong ngalan sa libros kinabuhi. Tempa, nganong kinahanglan mga dili mapapas ang atong ngalan sa libros kinabuhi? Unsa man di ay mahitabo kung mapapas ang atong ngalan sa libros kinabuhi? Ang mahitabo, wala na dito ang atong ngalan sa libros kinabuhi. Asa man unya paingon ang mga tao nga naasa nga wala nas libro sa kinabuhi. Kung asa man pod paingon ang mga tao nga ang ilang mga ngalan naa sa libros kinabuhi. Gani sa atong barangay kung wala gyud kay ngalan dito sa listahan, di pagkakadawat benepisyo. Di oy. Even sa bisan unsang ahensya sa gobyerno, ma-purpose, usana katong limpyo-limpyo, tupad. Agwa kay lista wa gyud. Bisag unsa pa mo kay gala. Tinuod biya na. Basahon ko no nato ang Gipadayag kapitulo 21-27. 21-27. Nindot bitaw kayo mga kaigsuonan kung magtuon ta sa pulong sa Dios, daghan kay tang masayran. Daghan kay tang mahibaluan unsaon aron natay respeto. Labaw sa tanan, do natay gugma sa Ginoo. Gipadayag kapitulo 20 bersikulo 21, 27. 21 ba to akong gilito kanina? Okay. 21-27. Unsay gingon diha? Apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad, o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad maulamang ang mga tao nga angalan nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Ang syudad nga gisgutan diha, kung imo nang atrasan, mauna ang bagong Jerusalem. Kung imo pag yung atrasan, mauna ang bagong langit ug bagong yuta nga maoy gisaad ni Jesus. Kung imong lantahon ang tibok Biblia mga kaigsuonan, kining kalibutan nga diin taro nagpuyo, laglagon gani siya.
Alang sa ubang mga teaching, kining yuta di kuno niglaglagon mauro kuno ni langit. Pero ingon ang Biblia nga munaog ang bag-ong langit kay mahanaw na ning kining yuta. Kay kining yuta mga kaigsunan kung imong lantawon ang discussion ni Apostol Pablo diha sa Tesalonica, pagasunugon ni pinaagis kalayo. Unya dunay vision si Jesus nga nagpakita niini nga matud pa kung ang mga gahom sa kawanangan mawad-an na sila gahom ug mutipas na silang naandang agianan kanang mga planeta ba. Kisa may mutuo nga ang kawanangan dunay planeta. Mutuo gyud ta kay naka-eskwela man ta grade 1. Kagi ganig elementary high school nag-study na about universe. So ginlan taon sa gyud ng kawanangan. Nya ari na sa high school, memorize na yung Pluto, Mercury, Saturn, og di gani ka memorize, itlog. Itlog dayon. Maglaway kas na ribbon, ribbon pa man sa una, pa may medal sa una. Karon medal naman. Now, inani ni siya ka importante mga kaigsunan. Nga ang tao nga makasabot gyud sa kahimtang sa panahon. Makasabot gyud sa kahimtang sa kalibutan. Nga kining kalibutan mahanaw sumalas bala ang kasulatan. Apan dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta nga iyang ipakanaog. Ingon si Jesus, mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang pulong magpabilin. Wow. Even si Jesus maingon siya nga kining yuta mahanaw. May katapusan. But before ang katapusan, naay kaluwasan. Apan kinsa man ang luwason, kadtong nagmadaugon. Mo na nga ngato karong hisgutan mga kaigsunan, unsay gikinahanglan aron madaugon ta. Amen. Mo na bitaw nga kanang madaugon mga kaigsunan kanunay enjoy ang hitsura. Pero katong pildero mga kaigsunan moingon ang ilang kog biklaron. Di ba? Mga pildero. Mubo na kay buot, pero kanang madaugon, wow. Tagas nagpasensya. Tagas kinagpailo. Amen? Naunsa may gikinahanglan? Si Paul mga kaigsunan magwawali siya. He's the best apostles. Siya ang pinaka-the best nga apostle kung imong lantawon. We cannot compare other apostoles, but kung imong lantawon mga kaigsunan miangkon siya nga apostolis siya. Even apostolis siya. Nanginahanglan si Paul nga mo seryoso sa pagpangalagad sa Dios. Diha sa pagseryoso kinahanglan iyang masabtan unsay iyang gikinahanglan. Ang pangutana sa atong pagkakristohanon, nasayran ba nato unsay atong gikinahanglan aron tadad og langit? Ang mga tao uban wa man pagpakabanag langit. Wala. Isa ra mo sampit ang Dios isa ra mo sampit ang tawag Dios kasagaran kung wala nay mahimo. Na ako'y amigo, black belter, naasay tudluan mi niya sa una, niya akong sangyawan, kay nagpatudlo-tudlo ra po ko ato para makasangyaw sad ko. Kay estratehiya na konsyal. Karon kay sakita masad kay pitkan man imong kamot. Kung ako ray pagtigpainom na lag tubig, sakita sa ning ko kaning pitkan natong kamot. Sulod po kog trakma. Sana padawaton may og belt, white belt, green belt, isa black belt, dayong red belt. Primerong belt. Paukason dayong panaon niya, bunalan rig bakos. Kaihi ni paita sa ko adi na lang ko. Maguna na lang napay maani. Awa gyud. Karon ang usa ka tawo nga Kartesya ning usang way Ginoo. Di siya mo sampit og Ginoo. Pista bitaw sa amoa, bukid tanhay. Kakita sa kontra, ang iyahang kontra, ang ako pag inaon, yan ninda ko atog isda. Putlan bitaw sa kamot. Way laing ni karga, ako ra po dito sa probinsya sa hospital. Singgit malagi Ginoo. Kining tao, ang tinuod nga sitwasyon sa tao, musangpit ra Ginoo kung wala nay kapaingnan. Pero natong naatay kapaingnan na Dios, bisan unsang klaseng sitwasyon, Ginoo ang atong tawgon. Amen? Mo na gyud pinaka-importante. So, si Paul mga kaigsuonan, kung imong tan-awon diha sa
iyang sulat sa unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 23, naasay gipakita diha nga mga gikinahanglan. Okay. Usa sa iyang gikinahanglan mga kaigsuonan maayong balita. Wow. Kung arita sa inato nga eksplanasyon, bati gyud kaayo nga sigit kag paminaw bati nga balita. Ato inunduman, there are two kinds of news. Bad news, good news. Tama ba? Wa na may laing anang klaseng balita. Good news, bad news. Mura mag-bad news. Bad news. Bad. Kakaon biyan takon niya. Pasangin lang sa atong napagkong ko ganina. Bitaw no? Duha ra gyud ka klaseng balita. Good news, bad news. Ang bad news, wa gyud lami. Kanang maminaw kag balita nga dili maayo, labi nag ikaw may gibalita, mura ikaw may gihisgutan. Unya dili gani maayo, murag moingon kang ay nalang gyud ko ana suginli. Kay madaot ang akong adlaw. Pero kung moingon ang usa ka tawo nga nakoy maayong balita, may tungod nimo, ikaw may gihisgutan maayong balita, sige ko no. Madasig ka. Amen ba? Nindot kayo mga kaigsuonan. Kung sa atong pagpuyos kalibutan, kanunay natong ma-entertain, ma-encounter ang mga good news. Now, ang good news nga gihisgutan dinhi mga kaigsuonan, makahatag og kabag-uhan o kinabuhing walay katapusan sa mantag usa. Tanawa ra gud si Paul diha sa unang Korinto kapitulo 9 23, ingon siya diha, gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Wow, nasabdan ba nato? Diha kunos maayong balita na dihay panalangin. Unya unsa may maayong balita? Kung imong lantahon ang maayong balita sa Roma 1:16, si Paul ming saysay ingon siya, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios. Nga muluwas ni adtong mutuo, una Hudiyo, ikaduha dili mga Hudiyo. Katong mutuo maoy luwason sa maayong balita. Kanang maayong balita mauna ang kinatibuk-an nga mga minsay sa Dios nga naa sa Biblia. Mao bitaw nang tan-awa ra ng cover sa inyong Biblia. Tan-awa kuno na maayong balita. Maunay tinuod nga maayong balita. Muhatag og kausaban sa tao, muhatag og kabaguhan sa tao, muhatag mga kaigsunan unsay gikinahanglan sa tao. Mao na ningon si Paul, gihimo ko ang tanan. Mga sakripisyo iyang gihimo aron sa maayong balita, para sa maayong balita. Kay ang rason mga kaigsunan ingon siya, aron makaambit ko sa panalangin niini. Wow. Dili basta-basta di ay maangkon ang panalangin. Ngano man, kinahanglan na siya effort. Sakto ba ito? Effort? Effort. Kinahanglan na siya og effort. Oh, dili airport. Pre sa una mga kaigsuonan dako kay simbahan. Pagbantay sa ako sa kapastor na imang nagduka-duka. Ingon ang pastor, katong gusto mo ingo mo atog imperno mo yung amen. Ya gikusog man ang amen. Miana po to gadukura kami. Manaing na imong tabad ayo magduka-duka pero wa gitay nagduka. Amen now. No? Oh, wala nga importante kayo nga makasabutas mayong balita. Muna ingon si Apostol Pablo, gihimo ko ang tanan. How about nato? Do na batay gihimo para sa mayong balita? Unsa may gihimo ni Pablo mga kaigsuonan? Si Pablo, kung imo siyang tanawon, leader siya. He is a members of Sanhedrin. Kung imong lantawon, naasas mga inila nga mga tao. Ang iyang mga amigo, mga higala, mga abogadong, mga ambigiitan. Pero iyan ning gibiyaan. Aron mo sunod siya ni Ginoong Hesus. Munang diri sa pagpangalagad mga kaigsuonan, kung ang tong tanahon, wala tay posisyon. Gawas lamang kita mga anak sa Ginoo. Amen? Ikaw ug ako, mga anak tas Ginoo, mga igsuon ta. Now ingon siya dinhi, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang lumba nga ang tanam mo dagan, apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamo dagan aron gantihan kamo.
ang kada magdudula nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina. Now, ang pinakaimportante mga kaigsuonan kining word nga discipline. Mo'y pinakaimportante. Ingon si Apostol Pablo kung imo gyud nang hutog basa, katukunong mga unsay tawag ana kanang mga magdudula sa lain nga athlete. Okay, mga athlete. Karong kuan pizza 16 17 ipadala atong mga athlete. Dili tong outlet. Suga naman. Suga naman na. Oh, athlete. Mga atleta. Ipadala na to sa lungsod para sa ato ang athlete of the year. Kung magkadaog ang atong Sardinia Elementary School, mo ipadala ko no dito sa probinsya. Kay ang mga maestra nagka-training naman. Lahi ko no atong last year nga wa ko no ka-training ang mga maestra. Mo nang even sila champion, wala ko no kapadala, wa ko no kuha sa atong probinsya. Sa muna nga gikinahanglan matud pa sa Apostol Pablo, ang kada magdudula, grabe gani kuno nga musunod sa lagda. O sa manang lagda? Mga rules, patakaran. So daghantang mga binisaya manggod no. Lagda, murag lagda lalom kay na isa ta makadungog og lagda sa Biblia. Pero diri kasagaran mga patakaran. O sa pag-iuban. In English rules mo siguro na no. Kung dili kuno ta mosunod sa rules, di gyud ta magmadaogon. Nya kitang mga Kristiyanon, kitang mga nagtuo sa Dios, ato bang giampingan ang lagda ingon kitang mga Kristiyanon? Ug mao ni dapat itudlo sa mga simbahan. Why? Kay ang simbahan instrumento aron ang tao nga nagtuo sa Dios masangkap siya, maandam siya sa pagdawat siyang ganti. Nya atong gisgutan diri ganti ang gisgutan. Ingon si Apostol Pablo, kana gani mga athlete, kana gani mga magdudula, grabe man gani ilang disiplina, grabe man gani ang ilang pagpaningkamot, nga ang ilang ganti malawos ra. Unsa pa kahata nga ang ganti nato nga atong ipaabot, wa nay katapusan. Ang kinabuhing dayon, ang kinabuhi nga gisaad sa Dios. Di ba maunta ni dapat itudlo sa mga kasimbahanan? In my prayer, nga ang tanang simbahan, walay laing gitutukan ang pagtudlo sa tao pinaagis pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, ang pinaka-importante nato, kabalo ba ta? Pulong yun sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Dios, maunay makahatag na itong respeto. Magtudlo na ito unsaon doon na tayo respeto sa atong pagkakristohanon. Ako maingon ko nga, dako kay diferensya ang kinabuhi sa taong way Biblia kaysa taong dunay Biblia. Ako, kung wala pa ko'y Biblia, dili may magkita ni Russell. Dili na ko siya maasawa. Ano man? Di ko katulog o di ko kainom sa una. Kanang Winston, grabe ko, murot anak, Winston pula yun na. Di po ko atong Marlboro, kay murag, kuan dire. Murag isog rang Marlboro na ko. Winston, nya, pila kakaha, may akong mahurot sa kadlaw. Pero sa kagayon, gidisiplina ko sa Ginoo. Basa kong Biblia, nabago ang akong kinabuhi. Munang kung gusto kang mabago imong kinabuhi, paminaw Biblia. Ayaw paminag relihiyon, kay magsigira naglalis kinsay sakto. Tama ba? Kung ang simbahan, ang iwali, ang iyahang relihiyon, ang minsay sa simbahan, ang iyahang iwali, bangga gyud na sa laing simbahan. Pero kung ang simbahan magwali sa pulong sa Dios, while relihiyong dauton, kay nga naman, gugma ang gipahari dihas Biblia. Amen ba? Amen. Now, ang pinaka-importante, pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios makahatag natog disiplina. Ug maunigi kinahanglan ni David, ni Pablo. Ingon siya nga, mao kini ang hinungdan. Tanawa ra God. Verse 26. Mao kini ang hinungdan, nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan. Og sama ako sa buksingero nga dili magpatakag sumbag.
Gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. Now si Paul duna say gibuhat nga mahimong ihimplo ang ihang pagka-apostols. Muna niingon sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, sundan ninyo ako. Ingon nga ako nagsunod ni Kristo. Nindot kaayo ni mga kaigsuonan ba? Kung ang mga amahan ba o ang mga inahan ihimplo aron ang mga anak makatarong sa pagpuyo. Munang akong gitutukan mga kaigsuonan as a pastor, ang kinabuhi sa mga amahan, ang kinabuhi sa mga inahan. Why? Kung unsay makita sa mga anak, maunay ilahang praktisan. Tinuod na oy. Unsay gibuhat kasagaran sa mga ginikanan, maog yun ay buhaton sa mga anak. Bisag mo ingon pa ang mga amahan, ayaw na buhata anak kay makadaot na. Nak, ayaw pag-inom kay makadaot na nak. Ipalit ko dito be. Oh. Hello. Sultihan to ka mo. Wa pa'y Biblia, di gyud ta makita. Kaysa ko nang gikaingon, moinom ra ko kugway kaon sa una. Oh, manigarilyo. Pero kay di naman kadisiplina ako mga ginikanan, kay nagbata ko sa una, akong mga ginikanan, grabe ka disiplina. Disiplina gito. Pero nilayo ko, sa dihang nilayo ko kanang nanarbaho ko. Na-impluensyahan ko sa mga barkada. Maubitaw na nakakompos ko, pilia ang imong higala. Nabitaw na istorya, ang amahan perting isuga, army pa. Ang iyang mga anak perting strunga, perting isuga, pero sa dihang ni nanarbaho, pag uli, pertinang kana usan pertin ako nung, kiaya na. Ano man, na-impluensyahan na. Now, usas mga problema gyud mga kaigsunan kanang dili ta kanang usas mga problema kana bitang makabarkadatag walay Ginoo. Una nga sa akong kinabuhi kung wala pa'y Biblia ako pasalamat jud ko nga naay Biblia. Munang nakagama kog programa ang pulong mo kinabuhi ko. Muna sa akong page sa programa even ang ato mga kaigsunan sa nagsunod sa ato ang programa, even sa tanang mga FM station nga nagsunod sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko, sila mismo nakasabot sa Biblia. Amen? Even kita. Si Pablo, naghatag siya kanang panag-ingnan sa tuwa. Unsay giingon? Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon sa daganan. Unsay ang gibuhat? Gimanso ko ang akong kaugalingon. Gipanton ko kini. Buti pasabot mga kaigsunan. Trabaho day nato ang pagmanso sa atong kaugalingon. Trabaho. Unsa man ang pagmanso? Ari na po ta. Daghan mo kong binisaya ng manso. Unsa man ang manso? Training. Unsa man ang training? Practice. Practice. Bansay. Kana bitong ang karabaw ngan lati di na kantigong mudaro kung dili nimo mansohon. Dias manso, kinahanglan imo na siyang praktison, anaro nimo na. Tama ba? Muna si Paul, ingon siyang gimanso nako akong kaugalingon. Wala siya mo ingon nga gipamanso nako sa uban. Tama? Pero kabalo ba mo? Ug di ta kabantay? Bisan saon natog disiplina sa tong mga anak. Kung makabarkada na sila dili maayo, ang mga barkada ray mo manso anak. Tama ba? Hello. Muna makabantay ta kung dili ta magbantay, matingala lang ta nganong atong mga anak makadungog lang tag mga istorya nga dili na maayo. Mo bitaw na akong anak si Asap kaya nga among gipuy-an didto sa una ang iyahang mga barkada puro man mga Christian. Na ikausa diri nakadungog ko si Asap niya na man yawa. Yawa na niya na pagid bisti. Ako da yung gisoday na ko diri sa recording studio, ako siyang gipandungan, ako siyang gitudluan. Nag-asa kakadungog anak, dili na importante nako.
Ang importante kabalo ka nga kanang pulong pistiyawa dili na maayo. Dili na importante kung asa ka nakadungog. Ang importante na likay ang mga bata nga or review ka sila. Karon wala na sila mag-ingon pistiyawa. O pistiyawa pa. Dobli. Mana nga diha makita nato mga kaigsuonan, usas maka guba sa kinabuhi sa tao kanang mga barkada. Munang nauna ko'y compose, pili ang imong barkada, pili ang imong higala. Amen ba? Si Pablo mga kaigsuonan, ingon siya nga gipanton ko kini. Unya ingon siya nga gidisiplina niya ang iyang kaugalingon, gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini. Dili ta mo sugot ba? Nga isa ta madisiplina, hospital or prisuhan. Ilo. Dili ta mo sugot nga maunay mo disiplina sa tong mga anak. Tama ba? Di gyud ta mo sugot. Kaya nga naman daghang kay masakripisyo. Doon ako'y amigo, sige na kong giwalihan. Brad, basa tag Biblia. Amo simba. Simba siya. Wa pa may Duterte. Kusog man kay mo ana. Simba ta. Agak yung simbahan. Kabalo ba mo? Sige po na kong giampuan. Mo amo simba masad. Yung bayaw, wod. Ana lang. Di man gyud, dahil sa saon, di gyud mo disiplina. Hatagan bitaw siya tulok ka sakit. Nagkaalmorana. Nagka-TV dire, bago. Na-disiplina. Pero, daghang sakripisyo, kwarta. Diba? Dili ta mo sugot nga, makakaton tang disiplina, makakaton ta usaon pagpanton, kung mahitabo na. Dili ta mo sugot. Nga naman, dunay pamaagi aron ta mamanso. Dunay pamaagi aron ta madisiplina. Ang pamaagi, pulong sa Ginoo. Biblia. Amen? Munang magpatudlo ta. Munang ako sa akong kinabuhi. Moingog kong bless kayo ko kay dunay nagwali nako. Kay kung wala pa'y nagwali nako, wa pa'y nagtudlo nako, di gyud ko makakaton unsaon pagdisiplina sa akong kinabuhi. Munang bulahan ang tao nga gitudluan o giwalihan. Unsay giingon ni Jesus? Lucas 11:28. Bulahan silang namati. Kay daghang man pong giwalihan, wa pud mamati. Amen ba? Muna inay mong tapat, bless kay ka kay namati ka karon, no? Bless kaayo ka. Bless, grabe man ta ka bless. Kay nga ang atong gipamati, makabuhi nato. Makapanalangin nato. Unsay makatabang aron do na tay disiplina sa kinabuhing Kristohanon? Biblia ra gyud. Last Sunday gisgutan na nato. Basaha ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, 17. Unsay giingon diha? ikaduhang Timoteo kapitulo 3 16, 17. Ang tibok kasulatan, ang tibok Biblia, mao nang Biblia di papel, kare di Biblia nga naa sa cellphone. Ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, o sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ingon niini, ang nag-alagad sa Dios, masangkap, maandam alang sa tanang maayong buhat. Kung magbuhat ag maayo hinumdumi, unsay giingon ni Jesus, unsay imong gibuhat karon, imo nang anihon ugma. Kisay mo tuo. Amen. Unsay imong gibuhat karon, imo gyud nang anihon. Tama? Munang magbuhat ganit tag maayo, di gyud na mahitabo nga moani tag dautan. Amen ba? Pangutana, ang pagsimba, ang pagpaminaw, dautan ba? Grabe na ka maayo. Ingon gud si Jesus, bulahan ang naminaw. Kanang pagtuon o pagbasa sa Biblia, unsa man na, maayo dili? Maayo. Pero alang sa uban, permiro na kong evangelism dire, nakadungog dayon ko. Ingon dayon ako ang nadunggan, ayaw basag Biblia sel kay makabuang na.
istorya na. Daghan kaayong mga tao nga maunay prinsipyo. Kay maunay ilahang pagtuo. Kay mao po ilang nadunggan. Kay usahay man gud ang tao, mutuo kung naay madungog, mao magyud nay giingon sa Biblia. Ang problema mo pud sa tao, bisag ang mga tao gasulti dili maayo, mao po'y paminahon. Katunoong mga maayong tao nga mosulti ibin sa atong mga barangay opisyal, kung naay mga eleksyon, mo parada magyud na kung pilion ninyo ako. Ana magyud na. Uy, ang ato ang tan-awon dili kanang kuan, kanang ilahang mga pagarpar. Ang atong tan-awon ang ilang kinabuhi. Kung maduulan ba na sila? Oh, kinaiya. Una salamat sa Ginoo no, sa ato ang konsyal Michael, dalaygon ang Dios. Ibin ang ato ang mga opisyal sa barangay. Ako nakita nga ang Dios naguban kanila. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan. Ako nakita nga ang Dios naguban sa tanang mga opisyal. Usas ako ang nakita mga kaigsunan. Karong Marso, dunay himuon ang Dios sa atong barangay. Dunay buhaton ang Dios sa atong mga barangay. Kaya sa ako nang gikaingon, kung wala pa ko'y pulong sa Dios, di gyud ko mausap. Munang ako mga pagdasig sa mga ginikanan, sa mga amahan, sa mga inahan, ako mga pagdasig, ang pagpamati, matud pa ni Jesus, makapabulahan man. So ang ako mga pagdasig, dili nato undangon ang pagpamati sa pulong sa Dios. Amen? Dili nato undangon ang pagtuon sa Biblia. Kay mauni makatabang nato aron mahimutang masinangkapan. The word man ni singkapan, dili kulang. Sakto tang mga istorya. Sangkap gani ang ato ang kinabuhi, dili ta kulang sa pagtudlo sa atong mga anak. Dili ta kulang nga mugiya nila. Munang bless kayo ang mga bata nga giniyahan sa mga ginikanan. Amen ba? Bless kayo. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan. So usas pinaka-importante nga gipakita ni Pablo mga kaigsunan ang pagpaminaw kanunay o paghatag og panahon kanunay sa pulong sa Dios. Kay diha siya nakakat og disiplina. Kay wala pa siya maminaw sa pulong ni Jesus, si Pablo grabe mo patay og tao. Siya gud ang usas misaksi sa kamatayon ni Esteban kung imong basahon ang libro sa buhat. Pero sa diha nga naminaw siya na pulong ni Jesus, nakadungog siya og naminaw siya sa pulong ni Jesus, mga pagtulunan ni Jesus, mga pahimangno ni Jesus, nausab si Paul. Kaniadto mga kaigsunan, puro tao ang iyang gitanaw. Pero iyang gitanaw sa diyang nanasas Ginoo, iyan ang kaugalingon. Ingon siya, di ko mosugot, nga sige ko gwali, di ko malangit. Kaya naabay mga magwawali nga di malangit. Kini gipadayag ni Jesus. Oh, munang di ko magsalig nga pastor ko, malangit na ko. Ang akong gisaligan, ang paghingpit sa pagsunod sa balaang kasulatan. Maunay akong gipaningkamutan. Nga dili kaigor ako mubasa, apan dili na ako ikinabuhi. Dapat atong basahon ug atong ikinabuhi. Tanawa ra gud si Jesus. Mateo City. Kung imong lantawon ang Mateo City 21, 22, 23. Maingon si Jesus, dili ang tanang magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili katulamang nagtuman sa kabuton sa amahan. Ni adtong panahon na daghan unyang muingon kanako, di ba Ginoo nagsangyaw man kami sa imong ngalan? Ni atong panahon na daghang moingon kanako, di ba Ginoo nag-ayo kami masakiton pinaagi si imong ngalan? Nagpagawas kami mga yawa pinaagi si imong ngalan? Naghimo mig mga milagro pinaagi si imong ngalan? Usay itubang ni Jesus, apan unya ingnon ko unya sila. Pahawa kamong mga makasasala. Wala ako makailakan ninyo. Inani ni siya. Mapastor, mapropeta, maibanghelista, bisag unsa pa ang imong posisyon sa simbahan. Pansige ra ganit pagkasala. Di gyud ta ilhon ni Jesus.
Ako bless ko sa usa ka pare nga nagwali. Ingon siya nga bisan kami. Pader Siano ba? Kuan kay na sa social media, Pader Siano. Biblical ang iyang pagwali. Wali na siya about sa kalag-kalag, biblical. Munang na ay mga pare nga nagtudlo gyud pod sa Biblia. Ato pakpakan ang Dios ana. Usa na sa ka bless, no? Usa na siya ka bless. Mo nay mga prayer nato. Even kami mga pastor nagkayusa mi nga magampo mi nga ang tanang mga leader sa simbahan magkahiusa gyud nga ang itudlo Biblia. Dili ang relihiyon. Dili ang simbahan. Kay magbangi. Magkasumpaki ay. Naay joyful, naay hymnal, naay solemn. Ang uban ay Trinity, naay oneness. Nga kung imong lantaw, pareho raman tang watubang sa Dios. Unya inig atubang nato di man relihiyon ang pangitao ni Jesus, di man moingon ang Dios nga ikaw kay kuan ka nang assembly ka murag malangit jud ka. Assembly man ka. Wa gyud moingon ang Dios. Unsay giingon? Moatubang ang tao. Tagsa-tagsa mo atubang. Kinahanglan ang tao mo tagsa-tagsa mo atubang. Unya hukman siya. Sumala sa iyang binuhatan. Dili sumala sa iyang simbahan. Munang diri sa ato ang tigumanan kay house church pa man kay sunod tuig maghinahinay naman tagtukod di simbahan. Amen. Nanagutay akong gipasalamatan ang Dios sa kinabuhi ni Brother Moses. Nga ni sayog yun sa diri siya pastor na usab akong nauna katud ing pantag nga simbahan mo'y akong sukdan. Karon kay 300 square meter man. Unya wala man maabot og 300 square meter. Nahurot hurot taon abot sa pa. Ang iyahang yuta isa, pastor, kani butangan nimo ni siya og mga kahoy katong ana pa man Brother Moses nya hapit na iyang birthday karon ng bulana. Murag kaon na sad niya. No, salamat sa Ginoo. Oh, ako malipay gyud ko. Kung nalipay man ko nga dili gani mi kaila kaniadto, unsa pa ka ang Dios nakaila na. Lipay kay ang Dios. Kay nganuman, wa man tuod ta kaila niya sa una, apan ang Dios wa pa gani sa mataw na ilhan na. Oh, nailhan naman ta sa Dios. Siya go'y nagpahimugso sa tuwa. Si David maingon, bisan gani to apatas taguangkan sa atong inahan. Nakit-an na ta sa Dios kung giun sa pagdugtong-dugtong ang kabukugan. 139 dapit sa Salmo. Muna nga ato ang yung tinguhaon mga kaigsunan aron do na tay disiplina, do na tay respeto sa atong pagkakristohanon. Way laing makatabang nato Biblia. Muna niingon si Paul, gihimo ko ang tanan, pinaagis mayong balita aron makadawat ko sa panalangin. Wow. Dili day basta-basta ang pagdawat sa panalangin. Aron na tay siguradong panalangin, hatagan natog panahon ang Biblia. Hatagan natog panahon ang pagtuon, pagkaton o pagpamati niini. Muna usas mga pinakaimportanteng bahin sa tong pagsimba kining pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ta mo tapos mga kaisonan ako ning ibili ninyo. Ako ning ipabalo ninyo. Usa ka pangutana ba? Nakasabot ba gyud ta sa pulong sa Dios? Nasabtan ba nato kung unsa gyoy mahitabo ang atong sa atong kinabuhi? Kay daghang mga tao mga kaigsunan nga nigkamatay tapos na. Di ba no? Tapos na gyud. Nya inig kahuman kalag-kalag wa pa day matapos. Muwang pa din kumusta naman kaniya. No, biya na pangumustahon pa. Tapos naman ya mangumusta pa. Oh, wa gyud. Naigo sa istorya kay nang kritiker sa minteryo. Ang anong akong idiskutan kay bag-o pa ba yung kalag-kalag. Kritiker sa minteryo. Sige siya gunagunan dito. Unya na ilo istorya po dito. Kumusta naman ka diha? Timing man po nga nakapaigham sa pertingdagan sa tao nang umusta sa iyang pamilya kay ang iyang kunong pamilya ni balik. Manunugin nga iyang pamilya ni balik. Perting daghan naghalan kay ni balik ang pamilya. Kritiker dito sa minteryo nagpaigham. Perting irada. Munang kung wa pay Biblia, dugay ratang nangailad ay. Perti natang ilada. Nya, watay panalangin.
Munang bless kayo ta nga naay Biblia, dunay giandam panalangin. Mga igsoon, ako mga pagdasig mao ni. Karon sugdi ang paghatag panahon sa Biblia. Basaha kay maunay time nga nakigsulti ta sa Dios. Hatagig panahon nga imo ni siyang madunggan. Kung dili ninyo madunggan sa Biblia sa pagbasa, hala paminaw mo sa ato ang FM station. Naaman tay FM station 101. Amen ba? Natay FM station 101.3. Dial sa inyong mga radio set. Unya naapod tay FB bisag asa. Naay wifi. Daghan ng mga wifi sa nagalayng mga lugar. Ang problema ra no, kabalo mo unsay ako ang nabugatan. Na atoy wifi, adto mo po magtapok, sige ra pug dulag email, pislit jud pislit. Nya magsipag yawa. Nya suguon. Perting kahia. Nya kinsa man ang responsibility ana atong barangay opisyal? Dili oy kitang mga ginikanan. Responsibilidad sa mga ginikanan ang pagmonitor sa atong mga kabataan. Ngayig 5. Yang giunsa man nato na pagkakita ang 5 gipamunit. Gibunglayan taon na. Munang kitang mga ginikanan ang Biblia nagsulti gyud unsay gingon? Deuteronomio 6 sugod 6 city itudlo kini kanunay sa inyong mga anak. The word kanunay nya ingon pa gyud adlaw gabi. Unsay may problema? Unsay kulang? Sa usa ka semana may nalag dunay usa ka ginikanan nga mitudlo sa pulong sa Dios ilang mga anak. Mas aptik pa na siguro ang mga ginikanan may nga sa may assignment nimo na wa gyud ginikanan siguro may na kay bersikulo na. Tama? Munang atong sugdan ini mong tapat sugdan nato para nas kaugmaon sa atong mga anak. Paghatag sa pulong sa Dios alang kanila. Ako, kung wa pa'y nagwali, di po ko kawali. Di sad ko mabango. Na ako'y pastor diha sa gihulngan man na siya, Pastor Alwin. Doon na siya'y simbahan nga gitukod duha. Ingon siya, sa to, ingon, kini si Pastor Alwin, ingon siya, samtang ako na siyang gitudluan, sa di na ko'y magsilbi, hilumon kay ko, ulahon kay ko. Daghang isang rason. Sagdi lang. Kuyog ra. Kuyog siya. Karon pastor. Oo. Pastor na. Napoy pulis mga kaigsuonan ingon siya. Ana kung problema pastor. Yang daghang babae. Kung nga kalimtin ng babae, kalimtin ng problema, aritas Ginoo. Atuon sa Biblia. Karon pastor na. Naas pardo. Pulis. SPO3. Hapit ra siya makuan, opisyal. Muna nga ako ipasalamatan ang Dios. Pagkasulod na ko si PPO, kinaamang ko'y kuan diha kanang Bible study sa una matag Huwebes. Nailan ako na ng mga pulis sa probinsya. Ibin gani kato sa unang pandemic na ay mga checkpoint diha sa Dumanhog. Makailan na siya, pastor Gideon. Lahos. Nindot masad kay nakailan man ako ang mga pulis. Salamat sa Ginoo, no? Ay naimong tapad salamat sa Ginoo nga nakadungog tas pulong sa Ginoo. Ya, ayon, di na to kalimtan. Responsibilidad na to ang pagmanso sa tong kagalingon, ha? Dili kay mumanso tas lain nya to wala di ay. Kansay kay ta. Kasagaran ra bas tao kusog ay mamuyag. Unya atong kagalingon wala buyag ga. No. Mo nang atong kagalingon atong unahon. Ingon si Apostol Pablo para dili ta malakansi. Ato tas pagpanindog, atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo, alas 12 na. Ato isa to mga kamot. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming giatiman, imo kaming gigiyahan, ug imo kaming gipadungog sa imong mga pulong aron kami makakat-on. Among nakat-unan o Dios, unsay gikinahanglan aron kami magmadaogon. Ug among nasayran kung unsa nganong kinahanglan kaming magmadaogon aron kami makasulod sa gingharian nga way katapusan. Tabangi kaming tanan nga kining among pagkadungog pagkabati karon sa imong mga pulong sinugdanan kini aron kami makakat-on pa sa mga pulong nga nas balang kasulatan. Dasiga kami og Ginoo bisan pa sa akong mga kaigsuonan, mga amahan, mga inahan nga niya karon, padayon mo silang iblas sa ilahang pag-atiman sa ilang tagsa-tagsa ka mga sa mga kabataan. Bisan pa kanamo Ginoo nga mga ginikanan, mga amahan, mga inahan. Giyahi kami kay wala kami mahimo kun wala ka.
I-bless usab ang ako mga kaigsunan nga nagsunod sa FM Radio 101.3 ug sa ako mga kaigsunan nga nagsunod Ginoo ug nakighiusa sa mong pagdahig diha kanimo pinaagi sa FB Live ang pulong mo kinabuhi ko. Uban man sa amo ang mga konsihal sa among barangay i-bless Ginoo. Dalaygon ka nga Dios, magapanalangin ka namong tanan in Jesus name. Amen. Ato pakpakan ang Dios ug akong ihatag ang may panahon sa akong asawa, dugang pahibalo sa dili pata matos pa napos. Akong asawa nagtudlo siya sa mga bata. Mao ginay amo ang trabaho pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Okay. So, kuan ato tas mga pagpahibalo ang practice di ay kay ang pamatanon kay karon humagsimba mga alas 2 niya. Ang presider kay ikaw na day Eden. Ang presider kay si Pamela kay moingon ra man siya kay mag observe pa man siya presider. So ang presider kay si Ate Ilbe niya ang mo special number si Kuan sila Gaw Jewel ug si Ate Cura burag di pa man igna lang niya me kay basin pod og diretsuon og kamoy assign niya di na mo simba. So ingon ra gid mo nga na mi nakatunan kanta so igna ra gid mi kay assignan ra gid ta mo. si Halad awit. Halad awit. Kuan, ang halad awit kay kuan lang sa kanang sa mga bata kay ga-practice pa man me kanang mga sila mga kalalakinan lang. Mga boys. Ya, kuan ang testimony kay si kuan kani si Brad kasi ngalan mo Brad Noelcito si iyaha ang testimony karong Domingo. So bisag bago pa nato siya nakita Andre nakauban ikaduha pa ka Domingo pero ako siya gihatagag kanang higayon nga siya mo testimony kay Kristohano naman siya daan gikan sa sugod nya ang ilang pastor po dito kaila pud namo Pastor Salinaw. So iyaha ang kuan testimony karong Domingo. Salamat sa pahibalo no, salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa akong asawa. O atong nadunggan ang pahibalo, karong alas 2, kuha na siya, practice na sa mga music team. Kung kinsa to nga ganahan nga makakat og gitara, kinahanglan kinsa tong gusto makakat og drums, kini temporary pa man eh. Mupalit yung tag drums nga katong kuan, drum set. Kinsa tong gustong mo makakat og keyboard, gitara, drums, even electric, lead, bass, mas maayo. Kay karong sunod nga mga kuan na natay simbahan mo palit man tag mga instrument, kumpleto na ta. So akong gihangyo katurag yung nangandoy nga magpagamit sa Ginoo dili lang igong makakaton. Kay daghang mga makakaton nga uy nakakaton na to armas beer house noon ni tukar. Tinod biya na mo na nga katong gustong magpagamit nga Lord gamit ako. Nya di man po kagamiton kung wa kay nakatunan mo na nga dunay ipadala ang Ginoo nga motudlo. Usa ko nga gigamit sa Ginoo aron pagtudlo. Nya wa nay bayad ha. Sa una nag-eskwela ko, bayad ko og 4,000. Kay kinahanglan man ko mo kabalong mo basa sa mga nota. Unya dili wala sa ko ang kinabuhi wala na nay bayad. Dinhi free na siya. Ang inyo hara time unya kanang kasing-kasing nga matudluan kanang danay panahon para dili pod sayang ang ako ang panahon. Even alas 6 doon ako'y klase nya daghan na sila nya pila ra ang nilahutay kay naa nang pumisa lisod-lisod sad sa una pitindaghan na karon gamay na lang pero doon ay mga estudyante karong Marso mo ari dire gikag Mindanao. Mo ari sila og usa na po ka adlaw man to ilahang kuan schedule before sila mo trip kay round trip man ang ticket nga ilang gikuha. So himamat na to sila. Salamat sa Ginoo. Nato ta sa pagpanindog ato ang tapuson ang ato ang
paghalad, pagsimba karong adlaw. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom, nagpasalamat kami ngay mo kaming gitaga kadaugan og labaw sa tanan. Imong gihatagan kami og kasing-kasing madinawaton sa imong mga pulong. Og di imo kaming gitagaan og hunahuna sa pagtimbang-timbang sa mga mensahe nga mahimong madinawaton kami sa imong mga pulong kay ang imong mga pulong muhatag manamog panalangin. Bless Ginoo matag usa nga mamauli nga malipayon, bit-bit og balon ang kadaugan og labaw sa tanan, uban ang pagtipig sa imong mga pulong karon og hangtod sa malabot pang Domingo. I-bless usab kami nga mahimo kaming madinasigog maininiton sa pagtudlo niini sa among mga kabataan nga dili namo ni malimtan hangtod sa imong pagbalik. I-bless Ginoo amo ang barangay opisyal, Konsyal Michael Ginoo sa iyang pagdumala sa amo ang barangay, bisan pa sa tanan Ginoo nga niya karon, mga ginikanan, mga amahan, mga inahan ug sa imong mga alagad, even Lord sa tanang mga kapastoran Ginoo sa tanang mga kasimbahanan. I declare blessing sa tibok simana nga imong gidugang kanamo ug walay bisan unsang buhat sa kaway makahilabot makaguba sa among kinabuhi tungod kay ikaw ang Dios maguban kanamo. Pinagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa pagigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pagabot sa among Ginoong Hesus Amahan, uban ni kaming tanan sa pangalan ni Ginoong Hesus ug tanang Kristo magingong amen o amen. Maayong udtog, happy Sunday sa tanan. God bless. God bless ka siya. Salamat. God bless, God bless. Salamat kayo sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin. Ugma, basig maka-live ko ugma. Karon wa ko gabi wa ko ka-live kay na ko gibuhat nang kinanglan ko pahuway. God bless. God bless kanyan.